Hi guys, vlog takeover. Hi guys, vlog takeover. What's up guys? This is Rocher and welcome to another episode of Just Rocher. Karon, since it's payday, so nag-decide ko na mag-grocery sa mall kay tungod wala na pisulod ang akong ref, so kailangan na to sudlan para magkakaroon ko og pagkaon. Pero ayaw ko pag-expect na hindi ko paliton pagkaon lang yun siya para in case nag-uusog ko sa balay na ako'y makapagdayon. So karon, sabayin ninyo para makita niyo kung saan ko pamaliton. And after that, diretso mo yung Watsons. Sige, tara! Char lang guys, oy kamo po. Actually 4 PM na siya. So nagsabot mi sa akong kauban sa office na mag 4 PM lang mi, dili na mi mag overtime kay moadto mig mall, magpalit ra gud mig mga sabon, toothpaste. Inga na oy dili lang mga pagkaon. Wow. Ug katong sakyanan dili pud ako ay props ra jud to tanan guys. Ayaw jud mo to. Motor ra jud ako makaya guys. So karon padulong nami dito sa mall and then pakiton mo na mo unsa mong pamaliton like kanang mga sabon, shampoo, mga toothpaste, inga na ra oy. Alright, so karon na nami diri sa mall, paspas kay no. So inga na jud guys, paspas jud ta diri. Wow. So pasulod nami and of course kailangan tumuagi og mga safety protocols gihapon. So hapit sa ta diri kay manghugas sa tong kamot and thereafter kailangan ta mag temperature check and scan ang QR code. Di gini pwede mawala kay para manis atua. Okay, so nakasulod na jud ta and then diretso na ta sa groceryhan. Hapit sa data diri kay kailangan man diri gana kay daghan betag pamaliton. Char. So ready, set, go. Time sa, kailangan day ko ani. Hatik ra. Man ako sa mga sabon guys. So diretso ta sa mga junk foods kanang maka-UTI. Alright, so padulong na ta sa counter kay magbayad na ta. Di man ni pwede gawas so di ta kabayad. Actually guys, di dyan na ako atanan. Ang uban na naiyaha. Sabay-sabay ragod ko. Wow. Basta tuo lang dyan mo sa kuha guys ha. Di natin nakalimtan ng mga skincare na to diha. Itong mga gatas. Kinsa man ang mag fresh milk. Uy, mara mag si Ivana. Tapos kayo si Ate Cashier. Okay, nambayan ako ni siya nga mag-subscribe sa akong channel. Wow. What? Gana pagstorya. Oy, Ate Cashier, pila na ni tanan. Wala na ko ikabayad. Alright, so nabalot na and then diretso na ta sa Watsons kay napatay mga pang skincare na to dito na paliton. Guys, ang nai-budget sa Watsons kani akong videographer. Siya may nagdanis ako adring mga to daw me. Pero diri na lang tataman kay bawal na daw mag-video sa sulod. And that's it for this video. So if ganahan kayo na video, please paki-like ug paki-share ko ug katong wala pa ka-subscribe, please pang-subscribe na mo. Once again, this has been Rocher saying don't believe me, just watch. And I thank you.